Relax lang. Relax lang kay. Mo ni ako ipatrabaho sa inyo ha. Tadi. Oh. Unsa man siya? Nganong gisugo man nimo ko pa patay na sa imo Kay ni? murag gwapo ra kayo. Nalupigan ako pagkagwapo. Maong pasugo ka na mo nga ipapatay ni. Kinalabuan imong kagwapo. Oh, mao gina. Gwapo gid pod, gwapo. Okay gid siya. Aktoron gyapon. Okay, og na eh. Oh sige. Budoy. Budoy. Sumro. Budoy. Abrebe. Ikaw bantay. Ikaw lang, pre. Si kontra pa lang na. Abre ninyo ba lusok? Basi kontra pa lang na. Gahi abo kay ninyong ulo. Oy sige, pagplasta lang mo daki basig unsa nya ni. Budoy. Andaman nyo daan dia. Budoy. Boss, boss, pusilo na ako, boss. Unsa man ni ali diri? Unsa ba ka? Unsa may tuyo nimo? Pusilo na ako ni boss. Unsa man? Boss. Asa. Isi lang mo kay kwarta Pusilo na ako ni ba? Kwarta lagi ni. Hulat sa mga gahian mo ulo. Hulat kay kwarta ni. Ay pag Sakop. Huy. Budoy. Unsa man ni? Sige. Basi ko sa na. Dingkod sa. Unsa man na siya? Na ako ipatrabaho sa inyo ha. Oh. Kwarta man ka ni. O kwarta ka Siguro- ka tagaan ta mo. Siguro na ni. May na boss, kwarta na boss. Oh, good Oh. shit. Lalo ko Sala. Relax lang. boss. Relax lang kay. Mo ni ako ipatrabaho sa inyo ha. Tadi. Oh. Unsa man siya? Nganong gisugo man nimo ko pa patay na sa imo Kay ni? murag gwapo ra kayo. Nalupigan ako pagkagwapo. Maong pasugo ka na mo nga ipapatay ni. Kinalabuan imong kagwapo. Oh, mao Gwapo gina. gid pod, gwapo. Okay gid siya. Aktoron gyapon. Okay, og na eh. Oh sige. Nya, pila may Kapidada na. hatag ni mga ni sa mga? Ay mo kabalaka. Tagaan ta mo 100,000. 100. Ay di pwede gamay ra kayo. Murag Tulungan mi. alanganin na siya nga presyo. Gwapo Kay- ra kay na. Maglisod mi ani. 150. Deal. O sige, 150. O, 150. Dugang kog 50. O sige, Basta kay mapatay ninyo ni. O sige, Kay way problema og problema. kami mo ra kayo. kayo. Limpyo may ani mo trabaho Lupigan sa mo mga ani sa yang kagwapo. sige. Sige. Tinuod man sad. Oh. 150. Sige kay 150. basta 150 siguro mo tiklo ni. Limpyo na. Limpyo na mo pagkatrabaho ni. Oh, limpyo. Wala kay sangit, wala pud mi sangit. 150. 150. Basta siguro doon Deal. yung mapatay gino ni siya. Sige, kami Tara, bala. tara. Sige, kami bala. Asa man na dapit ni location ani? Sige lang kay ako rang ikuan sa inyo ang kuan ni. I-text ra nimo. I-text ra nako. Basta morning now nga ha. Oh, mo na. 150 deal. Oh, kay gwapo ra kayo. Oh, sige, kami bala ni. Oh, Sige, tara. Ya, tara. sige.